Okay. Hi guys. Nakaroon diri sa manukan ni kuan guys ni Brad Nunong. Ay panabon Brad. Hi sa Brad, hi. Hi. Mao ni yang kuan guys oh, yang breeding. Oh, wala naman ko isod eh. Dahil nag-itlog ako na. Ano naglumlum na, naglumlum. Grabe. Ang iyang kuan manok ni Coco mini farm. Ya, kural og babwire. Asa ka mangita na? Nangamo pero amo pag gid lain. Ano yung pagsugod-sugod guys sa iyang mini farm. Ya, nasad siya gamayng baboy sa dire. Nagpatukod guys siya sa bungan guys. Wa pa lang mahuman. Trabaho pa. Asa man ang imong kuan ron brad? Imong handler? Wapo. Tara, susus. Dara. So. Hi guys. Adto na may. Dagko naman yung baboy, Brad. Dagko naman yung baboy ni Brad, oy. Ay, sa pikas, may sama sa pikas. Grabe. Bilib na jud ko nimo, Brad. Bilib na jud ko. Mao jud ang dag. Kuan. Saan pag-transfer ka? Oh? Manok. Nagpatrabaho pa siya sa bungan. Yang handler. Si Coco. Adto na mi. Ay, biasa dire, naligo si Juan. Ay, lawas. Guys, yung mamanok guys oh. Na guwapo. Guys, yung manok guys oh. Simple ra kayo yung farm. Pero limpyo. Lindot sa pananaw. Alright guys. Grabe Brad. Mo ni siya tagiya. Si Nonong Brad. Okay. Oh yeah. Okay. Bye-bye ninyo guys. Okay, init na, gipaningot na ko. Si Boy Bisaya, gipaningot na. Brad, bye-bye Brad. Salamat sa imong pagkuan ako dire nga sorry ko sa imong farm. Bye guys.